Tungkol sa ang kaayuhan sa paalam. Ang kaayuhan sa paalam. Mga anak, pamati sa gitudlo sa inyong amahan, matnguni kini og makabaton gayud kamong kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo busa hinumdumi gayud ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugtong nga anak sa akong ginikanan. Gitudluan ako sa akong amahan. Miingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo, ug ayaw gayud kini ni kalimti. Tumanag kini og makabaton kag kinabuhi. Kini ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan kaniya. Igugmaa siya sa ug bantayan kaniya. Ang pagbaton ug kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton ug maayong panabot. Gugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hukti kini ug pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahutdan. Pamati ka na ako, anak. Matnguni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo ug makabaton kag taas ng kinabuhi. Amen. Itudluan ko ikaw kaalam ug sa hustong pagkinabuhi. Kung magtarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo ug dili ka madagma kung mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan, ang imong kahibalo, mao ang imong kinabuhi busa bantayi kini pag-ayo. Amen. Pag-adto sa dapit nga adtuan sa mga taong dautan. Ayaw sunda ang ilang buhat. Likayin ug isalikway ang dautan o padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kung dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan o pagkabangis sama sa pagkaon o sa imnunon alang kanila. Sama sa banagbanag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga mataro.